anak. Tibaw naman ka sa pagtabo na ko, no? Sa akong pagkabatinumanon, sa akong pagkakahiog ko. Dili maayo ang nahitamo na ko pa. Noong pasaylo ako pa, ha? Pasaylo ako. Anak, makisa. Dugay ko lagi kayo nagpasaylo. Dugay na anak. Gani dito sa prisuan. Huwag ko lang giampo. Huwag yun daw na. Hindi ka mo din naibilin. Pero pagpapait sa ako pag-abot. Kaya bawa kinisugat na ako. Pagkaitang karos sa akong apo. Pagkabagkaluos sa akong apo. Kumato siya. Kamatara siya. Ano sa? Isandig ko na ang tanan sa Diyos. Tanawa siya. Huwag kaibutan sa pagtabo. Malinahon siya na tubig. Pero makamatara siya. Muna akong pagtuko na makamatara siya. Natuod pa. Si Judy. Gusto ko higala ang akong kumari. Kumusta, sir? Katabayayon ko siya sa kalit na yung kasakit. Ang sakit magsasabit ako? Sir, Siguro, pagpapara na ako. Nagkanaway ko ni mo kanina. Hindi mo isang bit si mama o lulang. Busa kinalang nga papan sa isipin ako. Okay? salamat pa. Ka na. Ma'am. Liam nak. Ayaw pibalak. Ipan-maus ko ang nagtingal ni Buk na kasakit. Ipan-maus ko. Andam ko mo yung balik sa bilangguan. Basta ka pa rin mahusulan mo. Ay nalang na tugay ang nasugdan. Nilulubag ang pagpanigmaos niya ni Karaming Mercader. Carmi? Mercader? Nano, Sandy? Nakailap ka? Kang Carmen Mercader? Wama. Sakit kaunti yan, Santi. Hapit ang mga mga anak. Nagalak ako. Gimartisyon ko ni Mami. Gisalikoy ko niya. Tungod sa pagtuman sa akong gusto. Tungod sa pagpili ko nimo. Nagmahay ka ba, Carmen? May angay pa kumahayan, Santi. Wala man tingali. Happy man kung naano mo. Sa pobre ta. Buong man ko sa mga pagmahal. Kumana ka na. Pamaulita sa among probinsya para kailangan si mama. Tugatang ka ako sa mga inahay. Dawaton kayo. Ikaw pa? Ba kayo ka? Buti
hospital. Platod mo sa sa mong gisulti da. Baga man sa datong atay. Pino daw ang sulti eh. Okay. Kinunti yan! Carmen, muna tayo sa hospital. Taban! Nahinumdum lang noon ko ni Carmi Silvano. Kumusta ka siya? Pa, ano nahilo man ka? Wali. May giunang na lang ko. Anak, pwede ba manggawas na kaliyot? Sugin ko sa tanan ng tabo, sa tanan ng tarlin ni Leo. Oh, sige, sure pa. Ayads, Lula, nagawa sa mikadjot ni Papa, ha? Sige, Yads. Ano makabanding sa maayo ba? Salamat. Ma? Sige. Kami nalay bantay kang Christian. Ano ka nagsabot ini, no, Norbert? Ikaw no, Chan? Dungan-dungan yun nga itong pagabot. Ayun na, si Ben. Ito pa sa skyan na, nagrilyo ka dali. Pero buha pa sa ito. Okay. Nagkasino man ko mo gabi. O lagi, pero malas lang gihapon ko ay Norbert. Nakapanghuam ko kong dakong kantidad ni Bart gabi. Pagkasala lang mo, aron mahimpas ang pananim mong utang o di maimbargo ni Sir Bart ang imong mga properties. Well, sa totoo lang, naghuwat ragyot ko, Norbert. Wapay formal nga pagpangamoral si Bart rin ako. I mean, wapay siya manguyab na ako. Pero masabot naman sa iya mga lihok, no? Charm? Murag, imyo-imyo ba? Is that so, Norbert? Yes, Charm. Mauna ko nakita ni Sir Bart nimo. Pero murag matahalan siya nga masulti nimo. Ay, basta, magpaabot na gid ko, Norbert, kung kanas siya, mga moral na ako. Sige, manglahos na lang kata, no? Kay ganina rin nagpaabot si Bart na itong duha. Sige, okay. Come on. Okay, go first. Huwag makatapos ka sa base ng Carmi karir. Sige lang pa. Hapit na ako makabahos. Hapit na siya mukamang sayuta sama sa ud. Kung ako'y pagbutot, angay siyang ipapriso. Nganong dili? Pero pa, mag-agad lang ta ni Lolo, ha? Mas powerful man gud si Lolo. Pa, midaot man gud lagi ka. Bakit kayo kung kahimtang ito sa Bilibid Prison, anak? Patay-patay mis pagtrabaho. O minantiri lang pagkaon. Ikaw, anak. Dako kay asin sunuron. Bigwa pagagsabot. Unya. Lahi na kayo imo pamesti karon. Si Lolo Bart ang nag-provide na mo sa tanan pa. Pinangga kayo niya. Sa pagduod ng mama dito sa Bilibid Prison, huwag iko magtuo, anak. Nga ako pang ikailang akong papa dito. Huwag ako magdahon. Abi na ako, biyan na mis mama niya. Huwag iko na napaangkan. Kaya lagi, nagtrabaho sa mama sa kabarit. Sa diyan nakita sila. In love kaayo si Lolo ang lola ka. Kaniadto, ug hangtod karon. Dugay naman nangita si Lolo ninyo ni Lola pa. May gani. Gitagpo sa Diyos ang ilang daan. Mahal kaayo ni Lolo. Si Lola ka. Liwat pagkatingali ko ni Papa. Kay sukad, masukad. Sukad pag sa batanon ba ko. Ug hangtod karon. Huwag yun lang gipitik sa kong kasing-kasing, kundi ang inyar kong inahan. Pero, wala siya. Dugay na siyang nahanaw sa kong kinabuhi. Pa, di na lang ta maghisgutan na. Mag-uol lang ka. Ito na. Ato na lang hinuon ta sa kwarto ni Kristen. Tara, anak.
kalibutan ta, kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitan,